pagsablay ng
May buntag sa tanan ug maayong adlaw ug ang Dios mahimaya diha sa iyang pulong ug karong adlaw atong basahon ug atong hisgutan ang unang 15 ka bersikulo sa libro ni Juan kapitulo 6. Nagpadayon gyapon kita pag tan-aw sa pulong sa Ginoo, pag tan-aw sa gihimo ni Ginoong Hesus sa iyang mga buluhaton, pagpamatuod nga siya gayud matuod nga Dios ug matuod nga tawo, ug di nato kalimtan ang bisan pa ang pagpamatuod ngano nga gisulat kining maong libro ni Juan para mahibal-an gayud nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Atong usbon pagbasa ang Juan 20, 30 ug 31 nga maoy katuyuan sa libro ni Juan ngano nga aniya kining 21 ka kapitulo nga gisaysay ug aton nadunggan iyang pulong ug mao kini ang labing bililhon. Ug sa katapos ug sa tubangan sa mga tinun-an gipanghimo ni Hesus ang daghan pang ubang mga milagro nga wala mahisulat na ining basahona. Apan kining aniya gisulat aron mutuo kamo nga si Hesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, ug nga sa pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ug inaot nga ang kitang tanan nga nakadungog, nagpaminaw, nagasunod ug nahigugma sa pulong sa Dios. Kita gayud motubo pa sa espirituhanon nga bahin ug kita gayud dunay kasiguruhan nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios ug matuod nga tawo, nga siya mao ang nating karnero sa Dios, ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan, ug ang tanan nga mutuog musalig kaniya makabaton gayud og kinabuhing dayon. Siya mao ang Mesiyas, siya mao ang matuod nga Dios ug matuod nga tawo nga namatay gilubong nga banhaw aron pagtubos kanimo ug kanako. Ug hinahot ang balang espiritu magapadayon pagpanlihok sa mga kinabuhi sa tanang makadungog karong adlaw ug mohatod kanila sa espirituhanon nga kaluwasan ug pagtuo sa gamhanan nga pulong sa Dios nga maoy espirituhanon nga kalanon. Atong hisgutan karon ang usa sa mga labing bililhon nga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus, ang pagpakaon sa 5,000. Walay labot, mga dili pa gani apil niini ang mga babae ug mga bata ug ihap. So kining 5,000 ri gisgutan nga mga kalalakinan moabot pa ni gikan sobra 20,000 ug apilon ang mga kababayenan ug mga kabataan. Atong basahon ang unang 15 ka bersikulo niini. Tapos niini si Jesus mitabok ngadto sa pikas nga daplin sa lanaw sa Galilea nga mao ang lanaw sa Tiberiades ug miapas kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan kay nakita manugod nila ang mga milagro nga iyang nahimo ngadto sa mga masakiton. Ug si Jesus mitungas sa kabungturan ug dito milingkod siya uban sa iyang mga tinun-an. Ug karon ang Pasko o pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo, ang piyesta sa mga Hudiyo, nagsingabot na ug sa pagyahat niya sa iyang mga mata ug sa pagkakita niya sa dakong panon sa katawhan nga nagpadulong kaniya, si Jesus miingon kang Felipe, asa man kita magpalit og tinapay aron makakaon kini sila. Kini iyang gipamulong sa pagsulay kaniya kay siya gayud nahibaluman kung unsay iyang buhaton. Ug si Felipe mitubag kaniya, ang 2 ka gatos ka denaryo dili pa igong ipalit og tinapay aron ang matag usa kanila makadawat og jutay ikatimo. Sa iyang mga tinunan si Andres nga igso ni Simon Pedro miingon kang Hesus, ania dinhi usa ka batang lalaki nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda, pan mag-unsa man kana alang ining hilabihan kadaghan. Ug si Jesus miingon, palingkura ang mga tao ug dito'y daghang balili niadtong dapita, busa
ang mga tao ng lingkod nga may gidaghanon nga mga 5,000. Ug unya gikuha ni Jesus ang mga tinapay ug sa nakapasalamat na siya, iyang giapod-apod kini ngadto kanila nga nanaglingkod, maingon man usab ang isda kutob sa ilang gusto. Ug sa nangabusog na sila, siya miingon sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga tipik nga nanghibilin aron walay mausik. Busa ilang gihipos kini ug napulog 2 ka bukag ang napuno nila sa mga tipik gikan sa 5 ka tinapay nga sibada nga nahibilin tapos sa pagpangaon sa mga tao. Ug sa pagkakita nila sa milagrong iyang gibuhat, ang mga tao na nag-ingon sapagkat tinuod kini siya mao gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Ug sa pagkamatikod ni Jesus nga sila moduol na sa pagsakmit kaniya aron sa paghimo kaniya nga hari, siya mipahilayo, mibiya, mipahilit pag-usab nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Magampo kita. Ginoo, gamhanan ng imong pulong, hait pa sa espadang duhay sulab. Ug salamat bala ang Espiritu nga ikaw mao'y magalihok sa kinabuhi sa tanan nga nagpangadungog, nagpatalinghog sa imong pulong, ug kami nasayod ang tanan nga mutuog mosalig kanimo, Ginoong Hesus, personal nga Dios ug manuluwas, manunubos, Mesiyas, Kristo. Aduna gayoy mabatunan nga kinabuhing dayon. Himuha kana sa matag usa kanamo, pinaagi sa imong paglihok, Espiritu Santo, pinaagi sa gahom sa pulong sa Dios nga hait pa sa espadang duhay sulat. Mas mulalom among pagtuo, pagsalig, pagila kanimo, Ginoong Hesus, matuod nga Dios, matuod nga tao, personal nga Dios, manuluwas. Imong ngalan mahimaya, dining adlaw karon hangtod sa imong hinanali nga pagbalik, sa imong pagbayaw, sa imong pagsakyaw, sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ato makitaan nga kining maong milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus ang pagpakaon sa 5,000, walay labot ang mga kababayan o mga kabataan. Naisulat kini sa 4 ka mga ebanghelyo, ang 4 ka unang libro sa bag-ong kasabutan. Kining maong milagro na isulat sa Mateo, Marcos, Lucas ug dinhi sa libro usab ni Juan. Ug ato makita nga kung sa atong pagbiya sa Juan kapitulo 5 ang naimutangan ni Ginoong Hesus ni adto mao ang kabukiran sa Judea diin naa ang templo, ug karon na usab dili mo minos 6 ka bulan ngadto sa usa ka tuig ang milabay sa atong pagsugod niining kapitulo 6. Ug dinhi ato makit-an nga dili mo minos sa 3 ka tuig ang publiko nga pagministeryo ni Ginoong Hesus tungod kay ani ay man dinhi sa kapitulo 6 ang giisgutan nga lain na usab nga pangilin sa pagsaylo o pangilin sa Pasko nga maoy importante usab nga buluhaton sa mga Hudeo ilang pangilin. Ug kung nasayon kita nga sa ikatulo nga pangilin sa pagsaylo, anha na usab itugyan tugutan ni Ginoong Hesus iyang kaugalingon nga pagapatsyon, iyang katapusan nga pagbisita sa siyudad sa Jerusalem. Ug ato makit-an nga nining panahona si Hesus, kung aduna siya mga kabilinggan, aduna siya mga pagpakigbatok sa mga kaparian, mga kadagkuhan sa mga Hudeo dito sa bukid sa Judea, di nanaa ang templo, aniya na usab siya karon sa amihanan nga bahin sa nasod sa Israel, di nang dapit sa Galilea. Ug kung tanaw nato ang distansya ni anang mga lugar, dili dulan 150 kilometros gikan sa Jerusalem abot sa nining dapita sa Galilea bisan sa iyahang punduhanan, sa iyahang mga pagtulunan dito.
ug atong gibiyaan sa kapitulo 5 unsa ang mga pagpamatuod ni Ginoong Hesus nga siya matuod gayud nga Dios ug kana gikalagutan o gikasupakan sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Ug ato makit-an nga bisag asa si Ginoong Hesus daghan gayud ang magasunod kaniya tungod kay nakit-an Manila ang iyang mga milagro. Hinaot nga ikaw ug ako dili laman mo duol, dili magasunod kang Ginoong Hesus, dili mo dutdot, dili mo alagad, mo simba kaniya labaw sa tanan tungod sa mga butang nga mga milagro ang gipanghimo kundi ikaw gayud adunay usa ka personal nga relasyon diha kaniya isip imong Dios o manluluwas ug atong makit-an nga ang labing nakapadani nila ni Ginoong Hesus mao gyud ang iyahang pagpang-ayo sa mga masakiton ug niadtong panahon na atong makit-an nga pililhon kaayo ang pagpanghimo ni Ginoong Hesus pagpang-alim sa mga masakiton tungod kay ang siyensya sa medisina dili pa man kaayo abante ni anang panahon na. Pero ato makita ang kaluoy ug grasya sa Dios mao gyud mo himo nining mga butanga para sa iyang gugma alang sa iyang kaluoy alang ni adtong mga katawhan. Ug nasayod usab kita nga nining panahon na gusto ni Ginoong Hesus nga makapahuway usab siya ug iyang mga tinun-an tungod sa kadaghang mga buluhaton nga ilang gihimo. Ug bisan pa sa kaguol nga gibati nga nining panahon na si Juan nga magbubunyag posible gipatay na ug nasayod kita nga usab siya ka propeta nga gigamit pag-ayo sa Dios pagpreparar kanila sa pag-abot sa Mesiyas ug ania si Ginoong Hesus kauban sa iyang mga tinun-an. Apan di gyud kapugngan sa Dios ang iyahang gugma para sa mga dili luwas. Mao nga kung lantaw nimo ang gisulat sa Mateo 14, ang gisulat sa Marcos 6, ang gisulat sa Lucas 9, makita na usab nato nga sa ubang paghisgot nining dapita sa kasulatan ang iyahang kaluoy, ang iyahang gusto nga mutudlo kanila sa espirituhanong mga butang mao gyud ang ipasig babaw gyud sa kasing-kasing ni Ginoong Hesus. Ug ato makit-an nga tungod sa iyahang pagpang-ayo sa ilang mga masakiton, tungod sa iyang pagwali sa maayong balita, sa daghan nilang buluhaton, dali ra kaayong mo labay ang mga oras. Ug anian na sila sa dakong kahaponon, paingon na sa gagabhion, ug atong makit-an nga ang kasing-kasing sa Dios manggiluyon gayon. Ato makit-an karon diri sa bersikulo 5 ug sa pagyahat niya sa iyang mga mata ug sa pagkakita niya sa dakong panon sa katawhan nga nagpadulong kaniya si Jesus miingon kang Felipe, asa man kita magpalit og tinapay aron kini sila makakaon o aron makakaon kini sila. Kini iyang gipamulong sa pagsulay kaniya kay siya gayud nahibaluman kung unsay iyang buhaton. Nasayod kita nga niya sa awaaw nga dapit lisod ang pagkuhag mga pagkaon ug mao nga ang upat ka mga magsusulat si Mateo, Marcos, Lucas ug si Juan usa kini sa gigamit gayud nga milagro tungod kay usa kini ka milagro sa paghimo sa mga pagkaon nga walay laing gigamit kundili ang gahom sa Dios. Ingon ini ka matuod nga Dios si Ginoong Hesus. Ang iyahang pagpanghimo mainumdum kita sa
gahom niya bisan sa paghimo sa tibuok universo nga sa iyang pagpamulong siya ang pulong sa Dios. Siya ang buhing pulong sa Dios. Dios ang pulong sa kagamhanan siya ang pulong kung unsa iyang isulti mahitabo gayon. Pato makitaan nga gusto usab niya nga sulayan ang pagtuo sa iyang mga tinunan. Kung ikasubo nato nga si Felipe ug si Andres din dili naman kini sila bisan pa ang ubang mga tinunan mapakyas gayon sila sa ilang pagtuo. Ug sa akong paghinumdum sa akong kaugalingon nga espirituhanon nga pagpakatao diha sa Dios, sobra 30 nga katuig ang milabay kining bahina sa kasulatan ang gigamit sa Dios nga mutuo musalig ako kanina nga bubion sa Espiritu Santo ang akong patay nga espiritu tungod sa akong pagkamakasala nga kining dapita sa pulong sa Dios ang mo'y muhatag kanakong espirituhanon nga pagpakabuhi tungod kay mao kini ang gigamit nga pagwali sa pulong sa Dios sa dihang gitukbil sa Dios akong kasing-kasing ug gitugutan ako niya, gihatod ako niya sa pagtuo, pagsalig kaniya nga personal nga Dios ug manluluwas. Apan ato makitaan nga dunay pagkapukan bisan pa sa iyang mga labing suod, bisan pa sa iyang mga tinunan, adunay panahon nga makulangan, mapakyas sa ilang mga pagtuo, sa ilang pagpangalagad sa Dios. Apan isip Dios ato makitaan usab diri sa bersikulo 6 kini iyang gipamulong sa pagsulay kaniya kay siya gayud nahibaluman kung unsay iyang buhaton. Isip Dios walay nalilong ni Ginoong Hesus. Isip Dios walay dili niya mahibawan. Ug salamat nga siya dili gayud moundang pagtrabaho sa imong kinabuhi igsoon. Adunay panahon nga mahisama ka kang Felipe, adunay panahon mahisama ka ni Andres, adunay panahon nga mahisama ka nining dakong panon nga magsunod-sunod kaniya o muadto lamang kaniya tungod kay gusto ka makadawat sa mga butang sa iyang pagkamaayo, sa iyang mga milagro, sa iyang mga pag-alim, sa iyang mga kadagaya. Apan malimtan nimo nga siya mismo sa iyang pagka-Dios, sa iyang pagkamatuod nga Dios, sa iyang pagkatao, siya gayud ang imong kinahanglan nga ikaw nga siya gustong makigsuod kanimo, nga siya gustong mo adunay personal nga relasyon kanimo ug nasayod siya sa motibo sa imong kasing-kasing sa pagdutdot kaniya. Hinaot igsoon nga ang motibo sa imong pagpakigsuod, pagdutdot, pagsimba o pagdaig sa Dios, motibo kana sa gugma. Siya ang unang nahigugma kanimo nga samtang ikaw ug ako makasasala pa. Siya nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo aron pagtubos kanimo kanako. Hinaot usab imong suklian o tinuuray nga gugma. Gigugma nato ang Dios kay siya man ang unang nahigugma kanato. O kana iyang pamulong sa lain usab nga sa mga sulat ni Juan usab sa iyang unang sulat kapitulo 4 bersikulo 19. Ug si Felipe mitubag kaniya ang 2 kagatos ka denaryo dili pa igong ipalit og tinapay aron ang matag usa kanila makadawat og jutay ikatimo. Sa unang pagpakigila-ila ni Ginoong Hesus kang Felipe, hilabihan ang pagkaila ni Felipe ni Ginoong Hesus. Wala siya magmakulit pagsunod ni Ginoong Hesus. Apan ato makitaan nga wa gyud kita ikapasigarbo igsoon sa atong pagpakigsuod sa Dios, sa atong pagpangalagad sa Dios kung kay dunay panahon nga mapakya sa imong
pagtuo, mawad-an kag pagtuo, maabot ang pagduha-duha. Dili ka makahinumdum sa kamaayo sa Dios sa nangaging mga panahon sa imong kinabuhi. Uga ang sulti dinhi ni Felipe imposible. Dili mahimo nga makakaon kining mga tawhana bisag ginagmay. Ilabihan kadako ang panginhanglan. Walo ka bulan nga swelduhan kulang kaayo. Ang dinaryo mao kanay kwarta sa ilang panahon nga sama sa atong panahon mao kana ang suhulan sa matag adlaw sa usa ka mamumuo. Mao kana ang imong minimum wage nga madawat sa usa ka adlaw. Ug ato makita nga dul-an usa ka tuig nga pagtrabaho ang makatigom og kwarta nga makapakaon sa ingon ini kadaghan nga mga katawhan. Usa sa iya mga tinunan si Andres nga igsoon ni Simon Pedro miingon kang Hesus, aniya dinhi usa ka batang lalaki nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda pan mag-unsa man kana alang niining ilabihan kadaghan. Salamat na lang nga si Andres sa ilang pagsuroy-suroy, sa ilang pagtanaw sa ilabihang bagang duot sa katawan na nakamatikod nga may bata nga nagdala og gamay nga balon nga iyang matimok-timok ug isip lugar nga pagpanagat ang trabaho ani sa dapit sa Galilea, lanaw sa Galilea, mga mangingisda ang mga lagmit nga mga nagpuyo mao nga isda usa. Sa ato panang panahon karon adunay dunay crackers nga balon ug basig 2 ka pedaso nga bulad o sardinas nga dala kauban sa usa tingali kaputos nga skyflakes nga crackers. Ug mao kana ang ulagway dinhi. Aniya dinhi usa ka batang lalaki nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda pan mag-unsa man kana alang ini ilabihan kadaghan. Nakalimot si Felipe, nakalimot si Andres nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios, matuod nga tao. Nakalimot sila sa milagro nga iyang gihimo dito sa Kana, sa paghimo sa dili mo minos. Unom ka tibod, 120 ka galon halos nga tubig gihimo niya nga bino alang ni atong bangkite sa kasal dito sa Kana. Nalimot sila sa iyang pag-alim sa masakiton nga anak, sa opisyal, pinaagi lamang sa gahom sa iyang kulong. Nalimot siya sa pag-alim niya sa usa ka naghigda 38 ka tuig nga masakiton dito sa linaw sa Bethesda dito sa Jerusalem dapit. Ug ikasubok pini nato. Pero salamat nga isip Dios dili kayo nimo madiktaran, dili nimo madudahan ug ang iyahang pagka-Dios, ang iyahang pagkagamhanan, ang iyang pagkamanggiluyon, ang iyahang pagkamanggihantagon, ang iyang pagkamahigugmaon, dili nimo madiktaran sa kakulang sa imong pagtuo, sa imong pagduha-duha ug ang plano o kabubuton sa Dios iyag yung himuon tungod kay ang iyang kaluoy ug grasya matagtan-aw niya sa dakong panon. Sumalat sa mga gipangsulat sa ebanghelyo, sama man sila sa mga karnero nga mga nagsalaag nga walay magbantay.
ug kining hulagway sa karnero nga nasalaag moabot usab unya kini sa pag kung itugot sa Ginoo. Hindi pa siya mobalik, moabot kita sa kapitulo 10 nining libro ni Juan. Usa mas maayo nga sa atong pagpadayon pagtan-aw nining maong libro ikaw usab tagig panahon nga mabasa na nimo daan ang tibuok 21 ka kapitulo sa libro ni Juan. Ug dili lamang ang libro ni Juan kundi matag libro sa Biblia hatagig panahon sa imong kasing-kasing nga makigsaad ikaw sa Dios. Ginoo hangtod sa imong hinanali nga pagbayaw ug pagsakgaw kanako kun matuod ako nga luwas atagi ako gugma sa matag libro sa Biblia nga dili mahimo o Dios nga atagi ako grasya o kaluoy nga imong tukbilon akong kasing-kasing nga walay libro sa tibok Biblia nga dili nako tun-an, dili nako basahon, dili nako gahinan og panahon tungod kay mao kini ang imong buhing pulong. Juan 6, versikulo 10, ug si Jesus mingon palingkura ang mga tao ug ditoy daghang balili ni atong dapita busa ang mga tao naglingkod nga may gidaghanon nga mga 5,000. Salamat nga sa presensya sa Dios, sa presensya ni Ginoong Hesus. Ana ang katagbawan, ana ang kaharuhay, ana ang kapresko, bisan sa ilang dakong panginahanglan, bisan sa ilang kadakong kagutom, bisan sa ilang mga kauhaw, at makit-an nga gusto si Ginoong Hesus nga mahamugaway sila, ipalingkod sila, aduna sila maayong kalingkuran ang mga balili. O pagka presko siguro sa hangin ini. O pagkaanindot sa uros sa hangin nga ania dinhi mga dapita. Nasayod kita nga ang klima sa nasod sa Israel pagkaanindot gayod sa temperatura nining maong nasod o bugnaw pa kaysa sa atong temperatura sa atong nasod gawas lamang kung anaa ka sa mga kabukiran usab nga tag-as sama sa Baguio, sama sa ubang mga kabukiran ug kun niya ka diri sa isla sa Negros bugnaw usab ang mga dapit sa Mabinay, Kanlaon ug ubang mga hataas nga mga dapit. Ug unya gikuha ni Jesus ang mga tinapay ug sa nakapasalamat na siya iyang giapod kini ngadto kanila nga naglingkod mainguman usab ang isda kuto sa ilang gusto. Ug sa nangabusog na siya mingon sa iyang mga tinunan, ipusan ninyo ang mga tipik nga nanghibilin aron walay mausik. O pagkadako sa milagro sa Ginoo. May numdum kita sa gidaghanon sa mga Israelita nga migawas sa nasod sa Ehipto dito sa kamingawan sa kasaysayan sa nasod sa Israel sa ato karong panahon nga tuig 2021 mutan-aw kita nga kining dapita naa sa mga 2,000 na katuig ang milabay. Kung sa panahon sa unang pag-anhi ni Ginoong Hesus, sa panahon nila ni Felipe, ni Andres, nining maong ubang mga tinunan, ang mga panghitabo sa daang kasabutan usab, ang pagpanggawas nila gikan sa pagkabihag sa nasod sa Ehipto, dili mo minus usa ka libo ka tuig 1,500 ka tuig ngadto sa 2,000 ka tuig usab ang milabay ug dili mo minus sa 2 milyones ngadto sa 3 milyones ang mga nanggawa sa nasod sa Ehipto nga sa matag adlaw gipakaon sa Dios sa mga tinapay nga gikan sa langit nga ang mana. Bisan pa aduna usay mga karne gikan sa langgam nga buntog
nga ipanghatag usab sa kamaayo sa Dios. Ug ato makit-an nga ang Dios nga nagpakaon sa bagang duot sa mga katawhan, maura gihapon ang Dios nga nagpakaon niini kanila. Ug ato makit-an nato. Siguro wala nay pan ug isda nga ilang natilawan nga sama niini kalami mga igsoon. Gikan sa gidala sa bata, gipanalangina ni Ginoong Hesus, iyang giapod-apod, kauban sa iyang mga tinunan, giapod-apod, ngadto sa mga dili muminos, kung apilon ang mga kababayinan o mga kabataan, ani 10 minos, 15,000, 20,000, 25,000 ka mga katawhan. Pero ato makit-an nga kutob sa ilang gusto, ningon si Ginoong Hesus. Hatagi og isda, hatagi og pan, kutob sa ilang gusto. Halos mga busog. Ug klaro kayo, versikulo 12, ug sa nangabusog na sila. Pagka manghihatagon sa Dios. Siya ang Dios nga walay imposible tungod kay matuod nga Dios si Ginoong Hesus. Ug sa ato niyang pagpadayon ining Juan kapitulo 6 ang labing importante tungod kay dunay espirituhanon nga kaatbang unya nga si Ginoong Hesus isa-isay kanila sa iyang pagpadayon, sa iyang mga pagpangwali nga adunay espirituhanon nga hulagway nga ipadayag unya si Ginoong Hesus. 12 ka mga apostoles nga nakulangan sa pagtuo, pagsalig ni Ginoong Hesus. Mao nga versikulo 12 ug 13, ug sa nangabusog na sila, siya miingon sa mga tinunan, ipusa ninyo ang mga tipak nga nanghibilin aron walay mausik. Busa ilang gipos kini ug napulog 2 ka bukag ang napuno nila sa mga tipik gikan sa 5 ka tinapay nga sibada nga nahibilin tapos sa pagpangaon sa mga tao. Ug ato makit-an nga bisan pa siguro kung daghang gipangsulod sa ilang mga bulsa, daghang mga balon silang gabalon sila nining labing maanindot nga pan ug isda nga ilang tilawan sa tibok nilang kinabuhi sama sa labing maanindot nga bino usab nga gigama ni Ginoong Hesus dito sa Kana. Ako nainomdom kita sa Juan kapitulo 2 bisan gani ang nagdumala sa maong bangkite nimingon man gani talagsaon karaman sir nga pagkatao ang ubang mga muhatag og kumbira sa kasal. Ipagawas man ang mga maayong bino sa pagsugod sa kumbira. Pero sa dihang igo-igo na ang nainom sa mga tao, mga hubog na sila, aduna nay igo nga nadawat, nagakadugay ang kasaulugan, ana pa ipagawas ang dili kaayo maayong nga klase ng mga bino. Ug atong makit-an nga ikaw gatipig pa sa bino nga labing maayo. Labing maayo nga bino gipatilaw ni Ginoong Hesus, gihatag sa mga katawhan, simbolo sa kalipay o kadagaya diha sa Espiritu Santo. Ug karon pan ug isda gikan sa simple nga mga dala ni atong bata nga lalaki. Pagkanindot sa kasing-kasing usab ni anak nga bata. Nga di niya imakulik pag tunol ang Ginoong Hesus ang iyang gamay nga dala. May pagsalig siya ni Andres, may pagsalig siya sa mga tinunan, may pagsalig siya labaw sa tanan ni Ginoong Hesus. Ug
tingali sa pagbalik ni Ginoong Hesus para sa iyang mga matuod nga luwas. Ginaot nga katusab nga bata tungod kay ang bata dunay espesyal kayo nga lugar sa kasing-kasing sa Ginoo. Ginaot nga itugot sa Dios may balag nato kadto nga bata niya sa iyang pagbalik alang kanimo ug kanako kadto maong bata dito sa gingharian sa langit. 12 ka mga apostoles nga nakulangan sa pagtuo, sa pagsalig. 12 usab ka basket, 12 ka bukag usab ang ilang nadawat. Daghan usab sila nga mabalon, daghan usab sila nga makaon, ug asa pa man sila dalhon sa mga buluhaton nga giandam sa Ginoo kanila. Ug sa pagkakita nila sa milagro ngayang gibuhat ang mga tao na nagingon sa pagkatinuod kini siya mao gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Usa sa mga hulagway sa Mesiyas, usa sa mga opisina sa Mesiyas mao nga usa-usab siya ka propeta. Ang Mesiyas nga gisaad sa Dios sugod pa sa Genesis kapitulo 3 sa pagkapukan sa sala ni Adan ug ni Eva. Nagasaad na nga dunay moabot aron mubuntog sa puwersa sa kangitngit ug ang hulagway sa usa ka propeta, usa ka pari, usa ka hari nga maoy moabot unya nga mulangkob sa opisina sa Mesiyas, sa mulangkob sa opisina ni Kristo ato makit-an nga mao kini karon. Nakit-an sa mga katawhan nga si Ginoong Hesus ang katumanan sa istorya ni Moises diha sa Deuteronomio 19 nga dunay propeta nga sama kaniya moabot sa daang kasabutan nga adunay propeta nga mao ang gisaad sa Dios ug pagka tinuod gayud nga ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Versikulo 15, ug diri kita matapos ug sa pagkamatikod ni Jesus nga sila muduol na sa pagsakmit kaniya aron sa paghimo kaniya nga hari, siya mihiklin, siya mibalhin, siya mipahilayo, siya mipahilit pag-usab nga nag-inusara ngadto sa kapungturan. Kung si Jesus nahakog pa siya sa gahom, nahakog pa siya sa posisyon, kung ang yutanon nga gingharian lang yang giapas, yutanon nga kagahuman lang yang giapas, mao kini ang labing maayong panahon nga siya mudawat niini nga posisyon ron sa himuon nga hari. Pandili ka na mao'y plano sa Dios. Dili pa ang paghari, dili ang pagrebelde sa panggobyerno sa Roma, kundi ang una niyang pag-anhi, mao ang masulundon sa kabubuton sa Amahan, ang pagtugyan sa iyang kinabuhi. Mao ka na ang katumanan sa Juan kapitulo 3, diin mingon si Ginoong Hesus nga sama nga giisa dito sa kamingawan ang bitin, igaisa usab ang anak sa tao gipahibalo na daan ni Ginoong Hesus kung nahinumdum ka sa paghisgot nato. Sa Juan kapitulo 3, sa diha naking istorya si Nicodemo kang Jesucristo. Naghisgot na siya daan sa iyang umaabot unya nga sakripisyo dito sa krus. Aron ang tanan nga mutuog, musalig kaniya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Ang una niyang pag-anhi dili aron paghari kundi dili aron pagbuntog sa mga kontra sa nasod sa Israel, paggunog sa panggobyerno sa Roma. Ang unang pag-anhi ni Ginoong Hesus mao ang pagkamanunubos, mao ang pagkamainantuson, mao ang mapaubsanon nga sulugoon sa Dios.
ang mutubos, mupalansang dito sa krus sa Kalbaryo, puli sa imong lugar, puli sa akong lugar, tungod kay ikaw ug ako nakasala man ug nakabsan sa himaya sa Dios. Wala ka na sa ambisyon ni Ginoong Hesus. Pandili kita magsalig igsoon tungod kay kini maong mga paghitabo na hitabo na kini sobra 2,000 na katuig. Ug atong makita nga bisan sa mga pagwali sa iyang mga tinun-an, ang pagwali ni Pedro, ang pagwali ni Apostol Pablo sa iyang mga sinulat, dili mo minus 13 ka libro sa bagong kasabutan, naghisgot gayon nga mobalik si Ginoong Hesus aron sa paghari, aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Tuguti ako nga basahon ang usa sa mga kamatuoran sa wali ni Pedro sa balay ni Cornelio sa Buhat kapitulo 10 ug atong tan-awon ang kamatuoran ini nga usa sa mga buluhaton ni Ginoong Hesus. Tungod kay una niyang pag-anhi, mapaubsanon man siya nga sulugoon. Ang ikaduha niyang pagbalik, madaugon siya nga maghuhukom ug muhukom sa mga buhi ug sa mga binatay. Ug mao kana ang atong pamalandungan. Ningon si Pedro sa iyang wali, sa pagtapos sa iyang wali sa Buhat kapitulo 10, sugdo nato sa pagbasa diha sa 39 abot sa 43. Ug kami mao'y mga saksi sa tanang gipamuhat niya sulod sa kayutaan sa mga Hudeo ug sa Jerusalem, ug siya ilang gipatay pinaagi sa pagbitay kaniya diha sa kahoy. Mao kini ang paglansang ni Ginoong Hesus sa krus, apan sa Dios gibanhaw siya sa ikatulo ka adlaw ug gitugot nga siya igapakita dili ngadto sa tanang tawo kundili nganhi kanamo nga gipili sa Dios ingon nga mga saksi nga nangaon ug nanginom uban kaniya human siya mabanhaw gikan sa mga patay. Buhat 10:42 ug 43, importante kay kini mga igsoon. Versikulo 42, ug siya misugo kanamo sa pagwali ngadto sa katawhan ug sa pagpanghimatuod nga siya mao ang gitudlo sa Dios aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ang unang pag-anhi ni Ginoong Hesus mapaubsanon nga sulugoon, manunubos siya mupuli sa imong lugar dito sa krus sa Kalbaryo. Apan sa iyahang umaabot nga pagbalik siya ang muhukom sa mga buhi sa mga patay. Ug samtang nagpaabot kita kaniya, importante kay kining 43 mga igsoon. Kaniya ang tanang mga propeta nang himatuod nga ang tanang magatuo kaniya, magadawat sa kapasayloan sa mga sala pinaagi sa iyang ngalan. Ilabihan ka gamhanan ang ngalan ni Ginoong Hesus, ang ngalan nga labaws sa tanang ngalan, ang ngalan ang Kristo, ang Mesiyas nga naghimo pagpakaon nining 5,000 ka mga kalalakinan ug kun apilon ang mga kabataan kini nga dakong panahon dili mo minus 20,000, 25,000 ug isip Dios siya lamang ang makapakaon ini sa pan ug tinapay sa iyang kagamhanan. Ug hinaot nga nining adlaw karon kining labing dakong milagro ni Ginoong Hesus nga nahisulat nga diri sa atong gihisgutan ang iyahang unang pag-anhi sa iyahang usa sa mga importante nga mga milagro nga iyang gihimo. Hinaot mao kani muhatag og kagutom, mao kani muhatag og kauhaw sa imong kinabuhi nga makig-ila-ila pagyud, makigsuod nining Dios, matuod nga Dios, matuod nga tao nga sa imong nahimutangan karon
makaila ikaw kaniya. Matukbil sa Espiritu Santo ang imong kinabuhi. Muturo ang gugma sa iyang pulong. Ang pulong sa Dios mamunga sa imong kinabuhi. Ay ang pulong nga hait pa sa espadang duhay sulat. Muhatag kanimo og tinuoray nga pagtuo pagsalig nga siya lamang ang namatay gilubong nga banhaw aron pagtubo sa imong kasalanan, sa akong kasalanan. Siya ang imong Dios, siya ang imong Mesiyas, siya ang imong Kristo, ug siya ang magpadayon paghimo og mga milagro sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi. Hangtod siyang pagbayaw, hangtod siyang pagsakgaw, ug hinaot nga ikaw magapadayon pagtubo sa imong gugma kaniya ug sa iyang pulong. Tanan dungog, himaya ug pasalamat atong iulit kaniya.